Dearest Kuya Romy, maayong hapon kaniyong tanan, maayong hapon usab sa mga nalinaw, maayong hapon, maayong buntag sa tanang mga nag-view, sa mga lugar nga maabot din sa Pilipinas ug sa ubang mga kanasuran. Ako di ay si Vicky o kasamtangan na ni Moyo sa La Paz, Naga, Zamboanga, Sibugay. Ako ipaambit kini akong kaagi sa kinabuhi. Sukad ni adtong dalaga pa ko, hangtod na minyo, nga puno sa mga pagsulay sa kinabuhi. Aron inyong isabtan ang tanan, ingno na ako niini sa pagsugod. Unsa naman usab, ha, Vicky? Di atras ka na usab, di adtong lalaking namalay na unta nimo. Tay, niatras na jud ko. Kiwa ko nagkagusto nila. Onya, kadtong isa pa nga namalayong tani mo. Unsa na may nahitabo ni adto ha? Si nanay, misambat pa gyud. Nay, kining, Hala, pasabta na lang siya. Pasabta na lang siya. Inna siya nga kining wa ka nag-auyon. Ha? Abi nimo, wala nakauyon ang imong anak sa mga namalay niya. Onya, Ay dool na ko din, he? Kalayo ba nimo makigistorya, oy? sige, mudool ko. Kining imong nanay, bisag layo mo sambat pag yun. Unsa to'y gisulti nimo? Ay, wala. Nay, katong mga namalahay na ko pa. Wa man yung kinagustuhan ato, nay, oy. Unya, nay, kining unsa. Unsa man ha, Vicky. Ikaupat na gitong namalay nimo. Unya, wa ka nakigatubang. Hog, unsa ba? Wa jud ka nakagusto nila? Wa lagi, nay. Wa ko'y nagustuhan nila. Bahala na sila, nay, oy. Basta ako, wa jud ko'y nagustuhan nila, nay. Taro nga dyan ang imong kaugalingon, Vicky. Nga naman, good night. Unsa man biwala ako, taro nga. Kanang mga lalaki nga, nangulitaw nimo, imong gisugot. Unya, unsay nahitabo. Sa dihang mamalay na, imo nang gibalibaran. No, nay, basing mo abot ang panahon. Nga, makakita din ko sa lalaki nga ako magustuhan. Kadto di ay nangulitaw nimo. Ha? Kadto nangulitaw nimo nga gihinganlan og Rogelio. Hambot lang, nay. Mipahiyom ka banggod. Siguro, mao to no. Mao gustuhan nimo si Rogelio. Mamalay ka, Aurelio, sa kadaghan sa mga lalaki nga nangulitaw na ko. Ingon sa ikaw na ako nagustuhan. Tinood ka? Kung mao ka na, hindi na ko maglangan-langan pa, Vic. Mamalahin ako nimo. Pag-sure din ha, oy. Sure. Mamalahi ko nimo. Magpakasalta sa labing kaling panahon. Ni ato nahita po, nagpakasal kami ni Rogelio. Sa among kami niyoon, maayo ang daga ni Eni.
O usa ka higayon ni anak. Wa ko nagdahom. Ngayon ni ini, ang ako napalitaan gikan kaniya. Mao ka na. Unya, unsaon na lang. Kung naapil ka sa pagpanantang sa mga trabahante nga imong gitrabahoan din Oh. Vicky, naglibog ko kung sa ingad akong buhaton. Doon na iti mga anak. Tulo na nga atong anak. Ang iyong pagkahuman. Miabot kini mga pagsuway nga ni sa atong kinabuhi. Unsaon naman na nato kini karon. Ha? Ay, pala ka. Tuo di ay. Doon ay, nag-ingon ako nga, pwedeng mo adto sa lain na sud. Mo abroad. Unya, asa ka man usa mo abroad? Ha? Sa Malaysia. Malaysia? Unya, maayo ka nang nasura nga imong adtuan. Maayo mo siguro. Di na kinahanglan og mga dagha pa kay mga papilis. Ha? Backdoor? Siguro. Mauna lang ka na. Mauna lang ka na ang akong himuon na. O kayo lang ka pala ka, Vic. Love ko kayo ikaw. Manginaot ko nga. Kining masabtan ko nimo ang akong pagpalayo tungod og alang sa atong anak. Rogelio? Vicky, mahal ko kayo ikaw ug ang atong mga anak. Basin unyakon. Inigatos nimo sa mga lugar. Magkakita kaglain. Ha? Magkakita gintawag lain. Di na mahitabo eh. Di na mahitabo. Palangga kay di ka. Imahal ko ikaw. Lakip na ang atong mga Pag-amping niya dito, ha? Oo, mag-amping ko. Yun niya to. Nakalarga kayod si Rogelio. Hangtod. Nga may abot ang time. Nga ingon sa wa na kami contact sa usag-usa. Apan sa pirmero niya nga paglarga, pag-iabot dito sa Malaysia, ganun na siya manawag na ako. O niya ito gigayo na wa na gyud kami nagka-istrehay pa. Unya, nan karon. Unsa na may imong hukom, ha, Vicky? Nay, maado na siguro ko sa sambuang ganay. Madabaho na lang ko. Gusto na ko ibili na lang sa akong mga iksoon, kining akong mga anak. Kung musugot sila, musugot man siguro, Nay. Ako na lang ibili ni. Maado ko sa sambuang City. Aron, mangita ko og trabaho dito. Bisag unsa na lang siguro, Nay. Gusto ko nga palit og mga pagkaon na lang sa akong mga anak. Ma? Nay, si Mama,
Mupalayo ninyo, ha? Anya, ma, dugay kayo ka nga mo ulit din hima. Ay, lagkabala ka. Magpadala ko ka mga pagkaon ninyo. Wala naman i-contact si papa ninyo. Halos, duha na katuig nga. Wala na komunikasyon. Ma, asa ka ma? Anak, amor, mularga siguro ko dito sa Sambuanga. Marabaho ka dito ma? Oh, manibaho ko. Tungod ang anang ninyo. Ma, ayaw biyagod kalimot, ma. Ma, balik ba yung adayon, ma? Ulagi. Total, naaman mo sa ako mga iksuon. Huwag naasap si nanay makalantaw-lantaw ninyo. Dunay, sulat. Sulat kayo kini. Akong basahon. Gikan kang Rogelio. Kumusta na ka siya? Niya kini sulat. Akong basahon. Dear Vicky. Vic, kumusta ka na? Nagsakit ko din sa Malaysia. Kumusta na nga itong mga anak? Basig makapauli ko din ha. Dinhalan siguro ko mangita og trabaho. Vic, gimingaw na kayo nimo. Sorry kaayo nga nawala ko pipila ka tuig. Halos magduha ka tuig nga wa ta nakita. Basta mabalik ko din ha. Ay lamo ka wala ka. Magpadala ko ang kwarta. Alang sa atong mga anak. Nagpasakit ko din akong usbo na. Ug maghinaot ko nga imo ko nasabtan. I love you so much. Rogelio. Di ka na. Kumusta ka na? Ha? Ang atong mga anak. Dagko na. Tuwa sa atong silingan ay nagduwa-duwa dito. Rogelio, gimingaw kay minimo. Ang iyong mga anak, gimingaw na kay nimo. Kuya Romy, nagkabalik gayod si Rogelio dinhi. Gisabot ko na lang sa bangyang kahimtang. Ug ako usab, nibalik na sa akong pagpatrabaho dinhi sa among lugar. Nagkapatrabaho siya isip security guard. Hangtod nga nagpatrabaho usab siya sa amo ra usab na silingan dinhi. Og usa ka higayon ni ana. Tiwasan ko nining ako magitapaho din sa bahay. Vicky! Uy, nanawag man. Vicky! Dali! Ha? Kay nga no, unsa na ito nung? Dali! Adto ta dito sa iyang gitabahuan. Kang kinsa? Karon Jerma! Nga gitabahuan! Nga no, doon na ba'y nahitabo? Doon na!
Dali! Dunay nahitabo kang Roger! Unsa? Tana, atong adtoon! Sige na! Oo. Diyos ko, unsa man kinahitabo sa akong bana? Unsa man ka? Ma, wala na si Papa. Wala na siya. Naunsa ba na si Papa, Ma? Anak, mga anak, giatake siya sa sakit sa kasing-kasing. Mao ka na. Unya, Ma, mag-unsa malami nga wala na si Papa. Mag-unsa na malami, Ma. Bitaw ma, magunsa na malami ma. Mga anak. Vicky. Kinahanglan na wato na lato ang tanan. Nay. Huwag ko na sa ko ng sige na kukuhaton. Dining iya pagtalikod na ako. Wala ko na sahib, Nay. Rogelio, nga nung nahitabo magkini. Nga nung maan. Ikaw lamang ang bibigay Kuya Rami, daghan pang mga panghitabo sa mga kinabuhi nga di gyud ako mahikalimtan hangtod sa bahay karon. Mipanaw ang akong bana nga si Rogelio. Og lagi sa iyang pagpanaw, halos di na ako madawat. Gumikan kay kalit kini. Og gikan sa iyang pagpanaw, mga pipila ka tuig, akong namit usab ko sa kalalaki nga mihatag usab dako ko sa kaanak. Apan wala usab kami nagdugay, nagbulag kami. Gumikan sa mga diferensya. Gumikan sa mga panghitabo sa among panagtipon. Sa karon ni ako sa among lugar, nagbalipayo lang sab ko. Doon ako'y tindahan nga gamay. O doon na sab ko'y mga tanong, mga buwak na akong ikalingawan sa bahay karon. Kauban sa ako mga anak. Ang uban nagkapadabaho na. Ang uban nagpadayon gihapon sa ilang pagtunghan sa bahay karon. Daghang salamat sa inyong paghatag o pagdagat. Ang inyong magtatampo. Vicky Lapas Naga, Sambuanga, Sibugay.